kining milagro ni Jesus sa pagpakaon sa mga tao, katulo gini nagbalik-balik dinhi sa atong ebanghelyo. Katulo ba kaupat ba ni nga gipahimug-atan gyud nga ang jutay pagkaon nakapakaon sa libuan ka mga tao unya masubrahan pa gyud. Kini usa ni siya ka pagpakita ba nga kung kuyog lang gid tas Ginoo wa gyoy problema. Why jutay? Wa gyoy jutay diha sa Ginoo. Kamuron unsa inyong tan-aw sa inyong kwarta, jutay o daghan? Og jutay gani sa to pa wa kay Ginoo. Kana ba main ka kuwang. Muana gani ka sa to pa wa kay Ginoo. Ang imong kasing-kasing wa puy sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ingon diri kun maghari na ang Ginoo niadtong iyang gingharian magbaha ang lamiang pagkaon og mga mahalon nga mga bino, way hunong. Wa na kuno didtoy kasakit, wa nay mga luha kay pahiran, wa nay kamatayon, wa nay mga sakit. Gipakita po ni Jesus diri kadtong mga taong nikuyog niya, ang mga bakol nangaayo, ang mga amang nakasulti, ang mga buta nakakita, ang giyawaan nangaayo, ang mga sanlahon nangaayo. Nya way kaon baha sang pagkaon nasubraan pag yung pito ka bukag. Sa to pag naa ang Ginoo way sakit, way kasakit, way gutom. Kamuron naamuroy mga kasakit na ano ba mubugat imong kasing-kasing naamo? Wa kay Ginoo. Bitaw. Kay ang Ginoo basta naa lang bisan ang kasakit mahimong kalipay kana lang atong mga martir ba pareha ni San Lorenzo Ruiz. Siunan ka ng torturon kag pila ka simana, grabe pag yung kay pagka-torture, abot pa tong tuslo kog dago mangilang tudlo nya mo smile ras San Lorenzo Ruiz moingon pa gyud og tagaan kog usa ka libo ka kinabuhi akong balik-balikon og halad niining paagiha ngadto sa akong Dios. Gisayunan ka na musugot ang kalipay ni San Lorenzo Ruiz nga balik-balikon siyang torture 1,000 times adtong paagihan. Kamo mga asawa, tamparuson mo sa inyong bana kay nangabit na siya, luod na kay kagnaw, muingon ka bisag tamparuson pa ko og 1,000 times di yun mausab ang akong paghigugma sa akong bana. Makaana mo? Ha? Mga asawa ba? Imagina ba? Yung kadili mo dapat diray, wa kay Ginoo. Wa kay Ginoo. Kay naa kay Ginoo, bisan pag bali-balihog ang tamparos, bisan pag pila ka tuig ka gitorture, di yung ka mo atras, basta naa kay Ginoo. Na siya nakanindot og naa kay Ginoo, kung maghari ang Ginoo dinhi, ang jutay mudaghan. Kagamay ra natog kolekta dinhi, pero nakatukod ta og nindot kayong mga improvements nakahimo ta. Ni cost na ni siya mga 40 million kapin ang atong mga improvements dinhi. Napataroy gihimo nga unsa to once and for all nagi-envision na project, mga 60,000 slots ang atong gibaligya nga tag 1,000. Nagitawag na to divine unity, prosperity, and satisfaction na slots. Ginagmay-gagmay na yun kada adlaw. Karon ni abot na gani ni siya 2,225 ang nahalin. Di ba? Ang pagpakang Ginoo. Ginagmay-gagmay lang ni siya nahalin. Pero padaghanon ra ni Ginoo. Adi lang kita maproblema. Niya ang nanghatag sa ani ginagmay-gagmay nga nihatag daghanon sa nas Ginoo ang sukli ngadto nila. Ang tag-iya atong 7 kapan na nasa tong ebanghelyo, ang tag-iya ba? Didto giuli niya
ang 7 ka bukag nga nahimong sobra sa gimilagruhan ni Kristo, ang iyang 7 ka pan nagihatag nahimong 7 ka bukag, unya nakapakaon pag yung libuan ka mga tao. So kaning nanghatag aning atong mga slots na malit ani nga niabot na rog 2,225 slots, siguro gyud ko basta tinuod lang gyud silang naay Ginoo, mudaghan gining ilang bahandi. Pilo-piloon gini, pila na ka nakapilo, 7 ka bukpan nahimong 7 ka bukag, pila mo na 100 times sa inyong paminaw, 100 times ang pagpilo-pilo ka ha? Kanang bukag, kailan mo bukag? Kailan mo bukag mo? Sa inyong paminaw, pila ka bukpan ang masud anak? Sa kabukag ba, pila ka bukpan? Mga ibutan talang o ayang pan, ingorom nagkumo kadagko. So, tingali mga 200. Ibutan talang 200. Kay ang mangga na mo dito sa una, ingon ani ka dagko, musod man og mga 100 ang usa ka kaning kuan. Mga 150. Sige, 150 lang eh. Ano? 150 lang. Ano naman kadagkong pan? Ingon ani ba nakadagkong pan? Tingali, ingon ani. Ang ilang pan dito, kaya di man to lingin, nipis man, hapnigon raman to nimo, tandaan na kabaga. Gisiyon mo na nila ini kuan, ano ba? Di sa to pa, abot pa gani, tingali to. Ay, butan ka lang, 200. Times 1, times 7. Bila man? 1,400 divided by 7. Awak okay ba? Aron mahibawa na to kapila gipilo. Di sa to pa 200 times more or less. So dili lang 100 times, 200 times. Mo na kaning nihatag ani atong slot. Pilo-piloon sa 200 times ang ilang grasya. Kadindot ana. Muna hatag pamor. Palit pamor. Nang akong giingon nga karong buwan sa December 1 maron, ato ko nung suwayan, kita lang mga parishioners ba? Nya hastang inyong mga kaila, dasiga ko nung sila ini nga month of December, muhatag, mupalitag bisag usa lang kaslat, 11 usa lang kaslat atong gift ni Mama Mary karong iyang conception, Immaculate Conception na pista karong December 8. Mo na atong gift niya sa iyang pag-conceive niya, ato sa nang gift ni Jesus sa iyang birth karong December 25. Ato bang ihatag ang ato bang gasa sama atong tulo ka hari na may gasa. Sa tuig gasa nila, bulawan, insinso, ug mira. Kita divine unity, prosperity, and satisfaction. 1,000 raw na per slot. Siya raw sa kabuan, di ka katigong. Anak, labi na kay trabaho. Kamo, ako mong suyag dasig. Ako, saad sa ko, basta buhi pa ko, 11 kuan kini akong paliton, mga 20 ka slots kada buwan. So, mahurot ning buwan sa December, basta kapalit ako. Kay ni aging buwan, kapalit man ko og 58 ka slots. Kay birthday man ako pagka 24, ika 58 birthday. So, nipalit sa ko 58 slots. Karon sad, masigin mo tingin akong 25, kay pinaka-highlight ko na itong 25, no? December 25. So, ako lang sang himuong 25 slots akong paliton. Anak, kamo, pila may inyo? Anak, mo na ka na mamaligay. Pila may imo? Pila imo? Pila inyo? Sige, ato paliton. Aron mahurot na ning 60 slots. Aron ika-January, sugod na ta sa atong once and for all projects. Di ba? Okay na ninyo? Mura mamugwa gid mo kanang reaction, pero nay pipilan and okay ra pa din. Sunod tuig lang na, sunod Disyembre.
Ako lang ning gihisgutan tungod kay mauni ang beauty sa kinabuhi sa simbahan. Kitang tanan kinahanglan mahimong kabus aron madato ang atong simbahan. Kung mahimo na tan kabus kitang tanan, madato ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katilingban. Why maglisod? Why magkalisod-lisod? Matod pa sa atong Acts of the Apostles, why kana ganing gitawag nato nasubrahan, wa say nakuwangan. Ninduta na ano nakahintang why nasubrahan, wa say nakulangan. Karon naatay jutay nga nasubrahan, daghan kay nakuwangan. Og inyong tanawon sa kaning gitawag og economic ba nga analysis. Kuan pa ko, high school pa ko, giingnan ako sa among social studies nga maestro, gitouch man na niyang topic sa sharing of goods sa kalibutan. Ang 95% sa atong wealth gikuptan sa 5% of the world's population. Tanaw ha? Ang 5% na population mao'y nag-control, mao'y nag-angkon sa 95% sa atong wealth. Samtang ang 95% sa atong population mao'y nag-share sa 5% of our total net worth. Giswayan akong analyze based on ang Forbes magazine na gi-post diha sa Google. Akong gi-search ba nya gahimo-himo kog akong analysis karon kay high school pa kog kuanto 1979 akong gi-analyze karon pastilan ang nigawas sa ako lang analysis bugo-bugo man sa kog jutay ako lang sa nangikon 4.97% sa atong wealth sa tibuok kalibutan ang nag-share ang 95%. Ang 96 something point something or 95 point something percent sa atong wealth sa kalibutan ang nagkupot ang 5%. Kuyaw no, ngunang doon natay kinadatuan karon nga tao sa kalibutan. Di lang nako isulti nga na amnas Google, the wealthiest person in the world now naa siya net worth nga mga 330 billion dollars. Siya ra usa ka kupot ana 330 billion dollars. Ana no? Sobra na kay na niya, di ba? Pero daghan kay dinhi San Vicente nga malipay lang tag 5 kilo rice atong ihatag kay galisod in tawag maayo. Daghan kay tibok kalibutan nga naglisod og kaon katulo sa usa ka adlaw. Kanang gitawag natong naa sa below poverty line. Grabe jud kay ang atong pagkapakog. Wa ta magpuyo sa Ginoo. Mo nang diri sa atong kanini ang tubag sa Salmo. Gidasig ta sa pag-ingon ang sa atong padaan, magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Pagkanindot og ang tanang Katoliko ato ning isulti og ato ning puy-an. Puy-an nato ang paghinatagay, puy-an nato ang pagtinabangay, puy-an nato ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Ug matagamtam nato ang tinuod na kalipay nga matod pa sa unang pagbasa, magbaha ang pagkaon, papason ang atong mga kasakit, pero moabot ang panahon kuno na ang mga mapahitason katong gitawag og muab, tunob-tunuban sa mag-uhot diha sa hugaw sa mga kahayupan diha squadra, di ba kanang mga uhot masagol man na sa kaning kuan, lapok ato na lang ng tunob-tunuban. Mao na siya ang mahitabo sa mga mapahitason. Ngunang di lang tamasina aning ni ang 5%, bahala na lang og kita dinhi 95% ang gidaghanon,
gamay ra tag pagkaon, ato lang i-share, mudaghan ra lagi na. Na kamo share mo ros kolekta, mudaghan na. Palit mo slat, mosamot kadaghan, daghanog palit, mosamot pag ginagkadaghan. Misteryoso kaayo ang pamaagis Ginoo. Ang makatagamtam niini kadto ra sang motoo, pero kadto mga hakog dili makatagamtam niini. Pirming kuwang ang ilang kinabuhi.